kinabuhi ko, Diyos, kanimo lamang. Ang kinabuhi ko, Diyos, kanimo lamang. Sa ngalan samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, ang Ginoo mana kaninyo. Mga igsoon, maghinulsol kita sa atong mga sala, aron maandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsoon, kay nakalapas ako ug dako uyamot sa huna-huna, sa pulong, sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton, kaya akong sala, akong dakong sala. Busa nang amuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsoon, aron ninyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios dito sa langit, ug kadahit siyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Dios, langit nung hari, Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Nagadaig kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Kristo, bugtong anak sa Amahan. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos, ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo samahan, dawatang among pangamuyo, kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon o Hesus Kristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos Amahan. Amen. Magampo kita. O Diyos, naghiusa ikaw sa nagkalain-laing mga nasod, aron mag-ila sa imong santos nga ngalan. Itugot sa mga natao pag-usab, gikan sa tubig sa bunyag, ang kahiusa sa pagtuo diha sa ilang mga huna-huna, ug ang kahiusa usab sa gugma diha sa ilang mga buhat. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Kristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Samtang nagkupot kang Pedro ug kang Juan ang bakul nga naayo, ang tanang mga tawo na tingala ug nanagan ngadto kanila sa dapit nga ginyanlag portiko ni Salomon. Sa pagkakita ni Pedro sa mga tawo,
Miingon siya kanila, mga taga-Israel, nganong nahibulong man kamo niini, ug inyo man kaming gitutukan. Naghunahuna ba kamo nga gumikan sa among kaugalingong gahom o sa among pagkadyos nun, nakapalakaw kami niining tawhana? Ang Diyos ni Abraham, ni Isaac ug ni Jacob, ang Diyos sa atong mga katigulangan, nagpasidungog sa iyang sulugoon nga si Jesus. Apan inyo siyang gitugyan sa kagamhanan ug sa atubangan ni Pilato, inyo siyang gisalikway, bisan kun si Pilato nakahukom nga buhian siya. Siya ang balaan ug ang matarong, apan wala ninyo siya dawata sa inyo, hinuong gihangyo si Pilato, nga maoy iyang buhian ang usa ka mamumuno. O gipatay ninyo ang tinubdan sa kinabuhi, apan gibanhaw siya sa Dios, ug kamo mga saksi niini. Ug ang gahom sa ngalan ni Jesus nga among gituuhan, maoy nakaayo niining tawhana nga inyong nakita ug nailhan. Ang pagtuo kang Jesus, maoy nakaayo kaniya, sumala sa inyong nakita. Ug karon, mga kaigsuunan, nahibalo ako nga wala kamo masayod sa gibuhat ninyo ug sa inyong mga pangulo batok kang Jesus. Dugay na kaayong gipahibalo sa Dios, pinaagi sa tanan niyang mga propeta, nga kinahanglan mag-antos ang Mesiyas, ug gituman kini sa Dios niining paagiha. Busa, paginulsol kamo ug balik sa Dios, haron papaso niya ang inyong mga sala. Haron moabot kaninyo ang panahon sa espirituhanong kusog gikan sa Ginoo, ug unya ipadala niya si Jesus, ang Mesiyas, nga iyan ang gipili alang kaninyo. Kinahanglan magpabilin siya sa langit, hangtod moabot ang panahon, nga bag-uhon ang tanang mga butang, sumala sa gipahibalo sa Dios, pinaagi sa iyang balaang mga propeta sa karaang panahon. Kay si Moises miingon, ang Ginoo nga inyong Dios magpadala kaninyo og propeta nga inyong kaliwat, ingon nga siya nagpadala kanako. Kinahanglan tumano ninyo ang tanan nga iyang isulti kaninyo. Ang dili mo tuman sa isulti sa maong propeta, hinginlan gikan sa katawhan sa Dios ug puuhon. Ug ang mga propeta sukad kang Samuel naghisgot usab mahitungod ni ining mga adlaw. Ang mga saad sa Dios pinaagi sa iyang mga propeta alang man kaninyo, ug kamo nakaambit sa kasabutan nga gihimo sa Dios uban sa inyong mga katigulangan. Ingon sa gisulti niya kang Abraham, pinaagi sa imong kaliwat, panalanginan ko ang tanang katawhan sa yuta. Busa, gipili sa Dios ang iyang sulugoon, o gipadala pag-unangan kaninyo, haron pagpanalangin kaninyo, pinaagi sa pagpabiya ninyo sa inyong daotang mga buhat. Ang pulong sa Ginoo. O Ginoo akong Dios, pagkakatingalahan sa imong ngalan diha sa tibuok kalibutan. O Ginoo among Ginoo, pagkamaymayaon sa imong ngalan sa tibuok nga kalibutan, unsa ba ang tawo nga nanumbaling ka man kaniya,
o ang anak sa tawo nga nag-alima kaman kaniya. O Ginoo, akong Diyos, pagkakatingalahan sa imong ngalan, iya sa tibuok kalibutan. Gihimo mo siya nga ubos lamang og jutay sa mga anghel, o gipurong-purungan mo siya sa himaya o kadungganan. Gipamando mo siya sa mga buhat sa imong mga kamot. Gibutang mo ang tanan, ubos sa iyang tiilan. O Ginoo, akong Diyos, pagkakatingalahan sa imong ngalan, iya sa tibuok kalibutan. Ang tanang mga karnero o kabakahan, ug ang mga hayop sa kaumahan, ang mga langgam sa kahanginan, ang mga isda sa kadagatan, ug bisan unsa nga nagalangoy sa kalawran. Akong Diyos, pagkakatingalahan sa imong ngalan, iya sa tibuok kalibutan. Ang Ginoo manaa kaninyo kinutlo gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Unya gisaysay sa duha ka tawo ang nahitabo didto sa dalan ug nga nakaila sila sa Ginoo sa iyang pagpikas-pikas sa pan. Samtang nagsugilon pa sila niini sa kalit, mibarog ang Ginoo sa taliwala nila ug miingon, ang kalinaw mag-uban kaninyo. Nakurat sila ug nalisang ug naghuna-huna nga nakakita sila espiritu. Apan miingon siya kanila, nganong nabalaka man kamo, nganong nagduha-duha man kamo. Tanawa ninyo ang akong mga kamot ug mga tiil, ako gayod kini. Hikapa ako ug makita ninyo kayang espiritu walay unod ug mga bukog. Ingon sa nakita ninyo nga ani kanako. Gisulti niya kini ug iyang gipakita kanila ang iyang mga kamot ug mga tiil. Apan wala gihapon sila makatuo. Hilabihan ang ilang kalipay ug kahibulong. Busa gipangutana sila ni Jesus, "Do na ba kamoy makaon dinhi?" Ug gihatagan nila siya usa ka buok sinugbang isda. Ug gidawat kini ni Jesus ug gikaon sa ilang atubangan. Unya mingon sa kanila, kining mga butanga maugayod ang akong gisulti kaninyo samtang ako uban pa kaninyo. Kinahanglan matuman ang tanan nga nahisulat mahitungod kanako sa balaod ni Moises ug sa mga sinulat sa mga propeta ingon man sa mga salmo. Unya gipasabot niya sila sa kasulatan ug miingon siya kanila, kini mao ang nahisulat nga ang Mesiyas kinahanglan mag-antos ug unya mabanhaw sa ikatulong adlaw ug nga sa iyang ngalan ang mensahe mahitungod sa paghinulsol ug sa pagpasaylo sa mga sala
kinahanglan isangyaw ngadto sa tanang mga nasod sugod sa Jerusalem. Kamo mga saksi niining mga butanga. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dahil kung ikaw, O Kristo. Mayong buntag kaninyong tanan, Manbuntag po, Monsignor. unas tanan atong i-apil sa atong mga pag-ampo sulod nining misa ang pagpahulay nga dayon sa kalag ni Monsignor Merlin Logronio. Namatay siya kahapon sa alauna sa hapon. Anaa siya gihaya karon sa Marian Christ Center sa second floor. Kung makabantay kamo sa mga pagpakita nga gihimo ni Jesus human siya mabanhaw, pagpakita niya ngadto sa iyang mga tinun-an, ang iya gyud nga greetings na ang kalinaw manaa kaninyo. Ang kalinaw manaa kaninyo. Atong hibaw-an nga ang mga tinun-an sa atong Ginoong Hesukristo, puwerteg yung hadlo ka ba? Puwerteg yun nila nga kanabang kalisang dihang nasaksihan nila nga si Jesus gidakop o gipatay. Nya nangaluya sila, nangahugno sila. Ilang magtutudlo gipatay, gidakop, gipaantos o gipatay. Ug mao kana nga gikinahanglan nga dasigon sila. Kinahanglan nga dasigon sila. Ug mao kana nga giingnan niya sila. Ang kalinaw manaa kaninyo. Ang kalinaw manaa kaninyo. Nya iya gyud nga gipakita nga siya kini nga nabanhaw siya. Gipakita niya ang iyahang mga kamot o mga tiil. Mikaon siya, nangayo siya og pagkaon aron makita nila nga buhi gid ni, dili ni kalag. Kaya ang kalag dili man mukaon na, wala may lawas, wala may bukog, ingon niya diri. Siya gyud kini aron mubalik ang ilahang kadasig. So ang kalinaw manaa kaninyo. Unsa man kining klase sa kalinaw nga ihatag ni Jesus? Kaning kalinaw nga iyang gihatag, kining kalinaw nga iyang gipasabot, wala magpasabot nga wala na sila'y problema, nga dili na sila mag-antos, wala na'y kahasol, wala na'y kagubot nga moabot sa ilang kinabuhi. No. Ipasabot niya kanila nga naa pa. Naay mga problema, naay mga pag-antos, naay mga alantuson, naay mga kalisod, apan taliwala nining kalisod. No? Anaa si Jesus uban kanila. Kadaghan na ninako ilarawan dinhi nga ang maghatag sa tao o kadasig mao kanang pagtuo nga ang Ginoo uban kanila nga wala siya pasagdi sa Ginoo. So anaa pay kalisod, anaa pay pagsulay, mahimong naa pay problema. Apan ang tao nga naay pagtuo
dili mahugno, dili madaog sa mga problema, dili malumsan sa mga problema. Tungod kay ang tao nga naay pagtuo, no? Magpabilin nga malinawon. Tungod kay nagtuo siya nga ang Ginoo magauban kaniya. Magilarawan ako ni og kuan ba kanang pagtuo dili na siya pareho og escalator nga patong na lang ka nya hayahay na lang ka nga dadon sa itaas. Hinoon ang pagtuo makumparar nato sa sungkod nga maoy ayuda ba nato. Padayon kita nga mulakaw apan ana atay ayuda sa atong paglakaw. Ana atay ayuda sa atong paglakang. Ug mao kana ang ato ang pagtuo, mao kanay pagtuo. Dili wala magpasabot ang pagtuo, wala magpasabot nga kung nagtuo ka Ginoo wala kanay problema, wala nay pagsulay nga atubangon. Dili na mao. Naa pa apan relax ka kay naaman kay ayuda. Naaman ka ng pagsalig nga ang Ginoo. Wala ka pasagdi sa Ginoo, kuyog kanimo ang Ginoo, magtabang kanimo ang Ginoo. Siguro na konfirmahan ba mo, nakonfirmahan na mo, nainindot kayo nga seremonyas diha, nga ganahan ko kaayo. Kanabang dihugan ka sa lana sa obispo, may nang obispo, dihugan sa lana ang imong agtang, dawata kining timaan sa hatag sa Espiritu Santo. Dayon mo ingon kag tubag, amen. Deng sagpaon, di ba? Sagpaon sa obispo ang imong aping karon dili na. Kay di naman ta pahikapon sa o konpermahan. Pan kaniadto o ibalik pod ni pag okay na ta mo balik na tas normal. Sagpaon ang human sa pagdihog sa lana, dawata kining timaan sa hatag sa Espiritu Santo, mayunta amen. Sagpaon ang imong aping, dayon moingon ang obispo dungan, ang kalinaw manaa kanimo. Na sagpaon ka pa, o niya ingnon ka, mura bugal-bugal, sagpaon ka, dayon ingnon ka nga, ang kalinaw manaa kaninyo. Ay, lagbalos kay, murag bugal-bugal, panindot kayo ang meaning, na kanang bisan sagpaon ka sa mga problema o mga pagsulay sa kinabuhi, mayon magpabilin kang malinawon, dili ka madaog, dili ka malumsan sa mga problema, di ka madaog, tungod kay nagtuo man ta ang Ginoo nagauban kanato. Ug mao kini nga klase sa kalinaw ang ato ang angay nga huptan nining panahon na sa pandemya. Kanabang naatay kahadlok, kabalaka, di ba? Kadaghanan na ay kahadlok, kabalaka, kalisod, mga pag-antos nining panahon na apan taliwala sa kalisod o mga pag-antos padayon kita nga mulahutay ta, dili malumsan, dili mahugno, tungod kay nagtuo man ta nga ang Ginoo nagauban kanato. Amen. Mga igsuon,
Masaligon sa gugma o kaluoy sa Dios, modangop kita kaniya diha sa atong pag-ingon, Ginoo dongga kami. Ngang simbahan, mamahimo untang matinud-anon sa pagsangyaw sa Ebanghelyo, mga muyo kita sa Ginoo. Nga ang Ginoo nga nabanhaw, magiya kanila nga anaa sa pangatungdanang pangpubliko, haron makaalagad sila diha sa katarong ug kaangayan. Mga muyo kita sa Ginoo. Nga ang mga masakiton nga nataptan niining COVID-19, makabato na og hingpit nga kaayuhan. Mga muyo kita sa Ginoo. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton, ug ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay og grasya sa paglahutay, ug nga mapanalipdan sila. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dongga kami. Nga ang sulugon sa Dios, Teofilo Kamomot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dongga kami. Nga ang atong mga igsuong nangamatay, makaambit na sa kabanhawan ni Kristo. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dongga kami. O Dios, panalipdi ug tabangi kami sa imong makanunayong gugma, kami nga imong giluwas, aron sa kanunay magasangyaw kami nga malipayon sa pagkabanhaw ni Kristo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron ang ako ug inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga mahan nga makagagahom sa tanan. O Ginoo, dawata nga maluluyon kining mga gasa nga among gihalad nga mapasalamaton alang sa mga bag-ong nangatao diha sa bunyag ug alang sa dali nga panabang gikan sa langit. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaag kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga Amahan, Diyos nga tunhay makagagahom sa tanan, angay matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo sa tanang panahon. Apan labi na gayod nining adlaw nga mahimayaon kanusa si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Siya gayod ang matuod nga kordero nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan.
Sa pagpakamatay, gilaglag niya ang among kamatayon, ug sa pagkabanhaw, giuli niya ang among kinabuhi. Tungod niini uban sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan. Ug usab ang mga anghel sa kalangitan miduyog pag-awit sa imno sa imong himaya diha sa way hunong nga pag-ingon. Santos, gayud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos, padala ang imong espiritu, aron pagsantos nining magasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesu-Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siyag paan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini ninyong tanan og kan-akay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Ipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og mingon. Dawata kini ninyong tanan ug panginom kamo gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkamatbanhaw ni Jesu-Kristo, nagahalad kami kanimo amahan nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco among Papa, ni Julito among Obispo sa tanang mga pari. Hinumdumi ang imong anak, ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na silang tanan nga mong gihandom o gipanungdan.
nining Santos nga misa karon si Monsignor Merlin, si Francisco ug si Floreda. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy kaming tanan, himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostolis, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug pagdaig hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa amahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dawtan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostolis, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo.
Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Karon natong ipakita ang timaan sa atong panag-inigsunay. Ang kalinaw manaa kaninyo tanan. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ng gidapit alang sa bangkete sa Ginoo.
Magampo kita. Patalinghogi o Ginoo ang among mga pangamuyo, aron ang lukat nga imong gibayad alang sa among kaluwasan, maghatag unta kanamo sa hinabang nining kinabuhia, ug magpadangat sa mga kalipay nga walay kinutuban diha sa langit. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Nausap kanin. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, dada ninyo ang kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Horacio Impirata, alang sa proteksyon batok sa COVID-19. Maluluyon ug mapuangurong Amahan, midangop kami kanimo sa among panginahanglan. Nangayo sa imong panalipod batok sa sakit nga COVID-19, nga mihasi karon ug gani mikalas na og mga kinabuhi. Nangamuyo kami kanimo karon nga sa imong may gugmaong pagtagad ug sa imong makaayong gahom. Huwag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon. Hulipi ang among paglaom ug lig-una ang among pagtuo. Nangamuyo kami kanimo nga imong giyahan ang mga tawo nga gitugyanan sa pagpangita og tambal niini nga sakit, haron masumpo na ang iyang pagpanakod. Nagpasalamat kami sa kauswagan sa mga bakuna nga nahimo tungod sa imong panabang. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit sa mga bakuna haron matapos na ang pandemya sa among nasod. Nagampo kami alang kanila nga nagbudlay sa panglawas, haron padayon sila nga mag-alima sa mga masakiton, inubanan sa kamaayo ug kamaluluyon. Hatagi kami sa kapiskay sa lawas ug unahuna, kusog sa ilang taha sa pagpangalagad, ug panalipdi sila batok sa mga sakit. Nagampo usab kami alang sa mga naigo niini nga sakit, nga mahibalik sila dayon sa ilang maayong panglawas. Panalipdi sila nga nag-amuman nila, ihatag ang dayon nga pagpahulay kanila nga mitaliwa na. Hatagi kami sa imong grasya ning panahon sa kalisdanan, haron padayon kaming magbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang among kaikog ug pagkamaluluyon sa usag-usa, magpalingkawas unta kanamo sa kalisdanan karon ug magdala kanamo sa pagkakabig ug kasantos. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak,
nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Ubos sa imong panalipod o santos nga inahan sa Dios, nagadangop kami. Ayaw tamaya ang among mga pangaliya, hinunua luwasa kami sa mga katalagman o mahimayaon ug bulahan nga birhen. Umahal nga Senyora kaayuhan sa mga masakiton, San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, Santa Catalina de Alejandria, pagampo ngadto kang San Miguel Arcangel, San Miguel Arcangel, tabangi kami sa panggubatan. Panalipdi kami batok sa mga panlimbong ug pagsulay sa yawa. Pakgangon unta siya sa Dios, kami mapaubsanong nagampo. Ug ikaw o prinsipe sa mga kasundaluhan sa langit, pinaagi sa gahom sa Dios, magtambog sa impyerno kang Satanas, uban sa iyang daotang mga espiritu nga naglibot-libot sa kalibutan ug naninguha sa pagbukan sa mga kalag. San Miguel Arcangel, prayer to the guardian angel. Angel of God, my guardian dear, to whom God's love commits me here, ever this day be at my side, to light and guard, to rule and guide. Amen. Daigo ng Dios, Daigo ng Dios, daigo ng iyang santos nga ngalan, daigo niyang santos nga ngalan, daigon sa Yesu Kristo matuod nga Dios ug matuod nga tao. daigon si Yesu Kristo matuod nga Dios ug matuod nga tawo, Daigo ng ngalan ni Jesus, daigo ng ngalan ni Jesus, daigo ng iyang mahaluyamot nga kasing-kasing, daigo niyang mahal uyamot nga kasing-kasing, daigo ng iyang bililhon uyamot nga dugo, daigo ng iyang dililhon uyamot nga dugo, daigon sa Jesus diha sa santos uyamot nga sakramento sa altar, daigon si Jesus sa santos uyamot nga sakramento sa altar, daigo ng Espiritu Santo ang Paraklito, daigo ng Espiritu Santo ang Paraklito, daigo ng mahal nga inahan sa Dios nga si Maria Santissima, daigo ng mahal nga inahan sa Dios nga si Maria Santissima, daigo ng iyang santos ug walay buling nga pagkagipanamkon, daigo ng iyang santos ug walay buliin nga pagkagipanam, daigo ng iyang mahimayaon nga pagsaka sa langit, daigo ng iyang may mayaon nga pagsaka sa langit, daigo ng ngalan ni Maria Birhen ug inahan, daigo ng ngalan ni Maria Birhen ug inahan, daigo ng iyang putli uyamot nga esposo nga si Senyor San Jose, daigo niyang putli uyamot nga esposo nga si Senyor San Jose, daigo ng Dios diha sa iyang mga anghel ug mga santos, daigo ng Dios diya siyang mga anghel ug mga santos,